Dagit eh. Ari dito at bang. Ay, ito ako, gilupot. Namarajik si mama o kanang kuan, papalit o panig. So, diyang anak. May parang sa TBT tapalit eh. Oh, captivity. TBT. Viewers na mo. Dagan. Hi, te. Single. Malitlig banig kay si mama, nagpapalit. Di, siya ganahan Siya, ganan siya nga ning banig. Oh, man may siya ganahan sa ganang pong. 200 mo siya do. Ha? Ano lang tamo do, 180 lang. 200 ite. Mo single. Kari guwapa rin. Ay kani nila tulong. Ganan siya nga ning banig kay bugnaw kuno. Ganahan sa ako dito na ini. Kuan ko katulan ko matulog. Oh, kana. Siya kay ganahan siya papangita siya buli. Oh, buli. Lagi te, nanambot pag magupira ba? Okay lang ito. Ha? Oh. Kani lang din kay pani. Oh, kana. Kana kay nindot. Buli din siya. Ato lapit on do der. Ba. Nagvideo ra ba ko te, okay ra? Okay ra kay noon makitan ko semua. Ang na dito sa gawas nakikaya. Mo lang ano kita no dito sa ko ay. Ala kay kuan mas dilagit man katong singabot ba eleksyon de vlogger nga interview di race. Kuan ni si Ja guys, sabit pa namo guys. At Ina shout out. Abid pan sa mga burato. out. Atiliti to no? Oh, Atiliti. hindi nagsisi. Malilin na siya. Og si Kuya isang partner. Wana magsig pabray ato doktor. Awa na naman ikaw na kay di na ampot siya. Di na ampot siya mo pa. Ano ang ampot ko na? Ano din mo, gamay do. Ay, gamay dati. Wala kay pata. Gamay gamos dako-dako ba? Igsoon man ni sila te, isang atin eh. Oh, sulit. Oh, Bukan hari dito. Nagabwa ni sa akong papa gapon. gapon. Among gibalhin sa Bunsamber. Nagkatipon-tipon sila. Kasi ya salamat kay. Naamit tarang. Salamat kay Tiha. Salamat po tiya. Salamat. Ha? Sa friends kita ko. Aw kay magpalit sa after. Na naman din palingki. Yan na, natural ka. Lahat lang tayo ito magpano na to kuan inday no kanang virtual no. Look ato yan na ro. Siya kasi ko man kay. Kanang crispyhon ba? Kuan na virtual. Nakabura pag 20 pesos ah. 200 naman Ipahanjo na gani ka. Yours magod. Nagamit tagko na. Bye. Shoutout ni Etil G na tanawa book si mo ang mama day. Gwapa nagboki mo ang mama. Dili lagi. Ang lutas mga tanong mo. Uli na sila. Nga naman sila ko. Ano rin talas bungad palit pa? Markot na yan. Ara man di atis may kuan. Punta na naglupi aram din. Diyaw. Hey. Pera ba? Na. Ganito kay dili para di mo na alam sa plastic pa. Kaya di na crack. Dili na ni. Ayun ang baby. Hindi na nadugo. Huwag yung mga bago. Humok lang yung bago. Dahil yung taking. Uy, si Bia. Sabi kayo mabili ng sa tabi na. Oh, 50. Ali lang ko sa sara. Isara pa. Kabasig di po magamit. Sayang. Pilay sulod. Pilay sulod na eh. 50 yan siguro. 30. Ilan na? Ilan eh? 30.
sila, dali na may ubos na sila. Mo nang di na nimo ko ano na kay dali na ba na sila may ubos. Saan sila buwang tayo? Samaon mo ni Victoria. Kaya naman Diyan lahi po ng mga tiguang na kay dali ra na sila may ubos. Kapit po pinasana ito sila. Di oy. Yun na dyan na ilang batasan kita na laman may musabot. Yung istoryahan gani. Hindi mo nakasama istorya na. Dahil mo kasama sa istorya. Kaya ang istorya kay kasama naman. Di na lang tagdan, pasagdan na lang. Yung istorya niya kay kasama na. Kaya na siya. Ilabay na ko rin dodong ikatibuang ba? Ang buwang. Ano na diya oy? Di ka na, dikbiton. Ayoy. Kabahan sila na, tiguang naman tagiyan na. Nakakuha ni mong color te oh. Nakaingon reno ilabay ko. Naka-color. lagi, wani makakainin. Nakalitok din siya ilabay ko din yung katuluan niya. Sunod ako dani guys. Sunod. Adre yan, adre. Ano tingani si Gian? Na may nga nasrip. Ay wala na. Gamit siguro niyo. Marag na pa Kita ko to. ni palit ito siya. Nabito to sa rip nga na. Pero wala ko siguro na aba ha. Kanar lang gamay. Muna ibutang. Oo, ipupuyog na. Murag may biyan o. Dipritohon. Oh, na itlog sa mama. Naman ko'y kamuti ito kasi nang nagkewa mahurot katong pagpangaligo na Sayang magtubigan to. ba. Tinanan, mahurot og kaon tanan may sayang kay malabay. Imoon ko nung ate o kanang lumpia. Malaka. Ligid. Malit na sila ice cream. Hindi ba ito baso? Kana lang kung kay alam ko si baso. Kun. Meron daghana. Ay, mama, di ba ito ang lenses na? Okay lang ka. Si mama, kung sumay ka mama, Pantong ka mama, put katong na puti. Murag vanilla ito. vanilla na O kana vanilla. Kulot mo eh. Kana imo? Kapila ni Magnum. Alam mo pa rin ilang kayo. Sa na to kay sa pasti. Medyo plastic. Tanaw sa. Ang Magnum, murag. Adra. 23. Ang mahal naman diha. Mahal na. Kuan ba na? 50 ra mo na di. Kornito na lang kay barato ra kornito. Buti na lang po tao. Ma'am, pwede mga plastic, ma'am. Plastic ba? Plastic. Grabe yung katawa ko. Manglingi mo naman na sila sa katawa ni mo. Anong usbo mo na kung katawa? Nagipanganak ng mga inani. Mo biya, nani no? Nani ah? Ay, nako. Ang mama lang ni ma. Yo, nani to ka mama? Inana puti. Nga nakamama, puti. Hindi siya gananang cake. Sila baka buo. Ano barato ra man. Ng bumbong. Isang upat na dito Magnum. Ipa, magsobra na. Isa. Dodong. Lahi lagi ni, di lagi ni. Ano plastic lagi ni. Lahi ni plastic lahi po ni. Ano almond nila nito? Oh, Ayun na. almond. Upat. Ay sa. Upat na eh. Padigin. Dinaw ka. Ako. Dana. Ang mga bata, kornito lang. Dito lang eh. Dito lang Ay. mo. Ha? Hindi ko kanito. Dakto-dakto sa pero na buslot. Dako naman ko na. Dito ka. Ako ko na siya. Dito. Hindi ko kanito ba ha? Anong siguan dito? Siko ha. Hindi ko kanito. Dodong. Dako naman ganito. Iwilig siya si Gina na, Dre. Kuha mo ni, unom ni siguro ba? 5 ra. 5? Kulang ko sa. Ha ako?
Ay, ng klase ka. Ito ng klase. Mahal na 73. Nasi Jingjing dito. Na. Ay sahay, mato nagubong. Jingjing ko si Wina. Wina. Ugian! Nagiyan pa. Ina natin. Uyab, uyab. Hari pila oh. Pwede gani. Oh, walay tao diri oh. Yan na para dito. Ari na biya yung kwan. Prince card ni mo tayo, dala ni Hawa. Kanya kuha ko sa bag ko maninggi. Hindi man siya ko, hindi na ko siya bata. Hindi siya makanapur nito. Kira ide di mari ay. Dua biya bang kay gini bata lagi mo. Mau lagi, di man po na ito pero Kani yo. Kani baligyan ni. Kana balik na tayo. Pero mulai ko na. Kanang color-color nga bay. Pila to? 1 million, 1.3 1.20 pila to. man siguro. Basta ka tuloy pa bati kay pistoy nakaubos. 1.3 million. Hindi ko pa nagbalay na naubos sa kalsada. Gusto ko maibabaw sa kalsada. Kaya maubos sa kalsada, may mga baha. Anak ka na ng tubig. Ay, naman alawag na yung mga itong ibaligya. Pati Cristo. Ang hindi kaya dapat kalsada. Ang problema, lalong lagi. May lalong ba? Pati. Susag mga sigbin. hilak na. Yaw naman mo. Dra. Balik, mahal siyang balay. Kinintos mong yun. Ah, grabe, uy. Mahal Ayaw tayo. mo ice cream. Grabe. Sininto? Oh, Kinintos. kinintos yung balay. Patsyon ni nabi, uy. Kinintos lagi. Di mo ito na. Gamay ka sa na. Matagal ka tibinan. Diyan. Kanagkuhan na, manang tawagan ni. Cream. Inuha biya. Ako. Langa. Aw kang atin mo kang ngili. Ang buwan eh. Yan. Maapil si Ice cream, Dito Ge. sa buwan. Asa imo ani dise? Chocolate o kang Agi mo to sa rep ako gibutang. Ha? Na di ako gipagay giyan. Ito mo. Ay gilapag na kay matunaw na na. Kita na gilapag dia. kuan. Nga naman gabi, sa may problema. Ang sa problema, hilak-hilak man. Oh, Mais cream mo. oh. Iya, bitaw ni Ben. Mukhang pagkilani. Ay, dili ano? Gagmay. Mukhang sila mama ginani. Kana lang. Isa lang ha, di na pwede usunod ha. Oh. Uy, isa lang ni. Tuan ni bili. Ay, isa ka na. Kagiyan na sa rep kagiyan. Bina, imong mga kutina din nga akong tabi doon. Paglabay ni Dudong. Lo. Pag-video ka na, basta ko na. Unsa daw? Saan ka na lang? Ilisin na lang naghumandaan.
Ang tahionon? Ba't ako gipasangin lang naging labay ko no? Ano man ang gilapay? Yung bitakan, di palabay ni mga nabasa din na ang kwan. Alam mo ka ako pa tong sasako, ako pa tong pili yung piting basa. Ay, labay! Dito, ang kurtina ko mga kurtina nga pinalit ko itong kayo kanang sinilo diri ba nga mga Di, basing nara dito ang uban tayo. Ang kita na kong gilabay na ako nakasako, mga sinina man. gamay ang magnom. Siyempre, presyo pala na. Mga piling magnom. Hala. Awan na kurnito. Ay, kara sige, pihap. Igor ako. Ingon ka, unom na. Pito, mangguta. Alam kay ako, kamo, kwan. Pito, day tandag ko. Pilang day yung tato si Kuan, ganang tito. Paningan ang dito. Mahal man ang magnom. Yung tilo sa tag magnom, oy. Kwenta nila, 50, 72 na karoon. 72. Ay, 72 lang, kapit. Basura yun dyan na, basura. Naka-apply, nagipangit naman na niya, aw. Baniliam na gihapad. Kunin mo yung basura nilo lagi. Nga, masarap yung, di ba, na mo perma kayo ng diabetes. Lahat mo sa kamera, matungkaw. Kalaling batalo isa yung giubo. Parang giubo na. Hala, pagkano nang gubo na. Samot ng ubo sa atin. Pati ka. Marabang gayas na may pa. Wala, hindi tagaan. Pagkato na lang. Mahirap ka na rito, eh. Si Kuya Ti. Tigaboto, no? Kuya. Puntaan mo to eh. Panutan mo, sipigan. Hamot. Panutan na dahil tubigan. Ang gibubo. Hindi na kayo. Ikaw na. Bugna ang buko niya, kasi? Bugna ang buko. Hilig ba na siya gihilot? Apple na. Pahilot na siya ba? Kung na kayo beto ka, bigyan niya. Okay, bigyan tayo na. Basta libre, lamig kayo. Pero hindi pero sa bulsa. Pinsan ka lang ng buktayan ni ate. Sabi sa mga viewers. Uy, nabog pa ka, ma'am. Kasada? Ha? Katong malagyag mga PC o kuwang. Dapat kasada. Naday. Na. Satellite. Nakalis mo. Kalis o kuwang. 200 man tato, 280 ay 180 na lang. Kaundan. Malite kaon sa ate. Mana Dili ina niya ha. Hindi ko na po. Dili ina niya. Katungkol nito iya ha. Daw kira na, uno. Tani, uno tadag ko. Adi ba na wala rin. Wala yung piling tap. Ka nang iya, piguro ko putos. Ngayon man siya sige. Hindi ang saging, kamuti oh. Kung sa'yo ka mo ito, merinda. Nang Malite kaon sa ice cream te. Kanang gatag gamay. Itlog niya. Pagka man pusto na kuan niya ipa Nami. tutuyok na to anang breadcrumbs. Uy, pinakaging breadcrumbs. Namalis mahiya. Gaan na di akong gipalit. Nang, siya gagawa. Kay Doble na ko no. kay kapoy kastanan sige kuan ay kanang Kung may iba naman. Kawin mo lang ang mais. Wala bro. Wow. Ano lagi ni? Chocolate na to yung. Hindi ka chocolate? Wala lagi butay. Wala pa na ako Hindi ka na ano. Kuy. Mga ubong ko, ikaw ko. Sa Halloween, sabi, may nagbarbecue dito, di ba? Yung amigo man ako, amigang. Na iniaway na ako ba, nagbuli ka ng kalaro na po na ako, good. Tingnan man to, nandito ko dito. Huwag na kutsilyo na yun, gigugod po na ako kutsilyo, patindagan. Bata ko ako. Kisa ba nagsugok daw kutsilyos papa? Hindi, gigugod na kutsilyo itong, nagbuli ba sa kuha. Nagsugok ito kung hindi ra barbecue bang amiga na to. Ang tagaan ka kutsilyo. Huwag tayo kutsilyo, kutsilyo na, gigugod po na kutsilyo. Preso bata pa no. Kung sila kumutabang sa una sa magpalit ko saging, di ba lang? Pero makalibre ko bananakyo. Magpanit ka rin, tagaan kag bananakyo. Wala na siguro itong mga ng kwansa silang Dumi? doming. Nara dito na sa ilang balay. Nga silang balay. Pero si Hanjin na lang Nirento sa estina. kuwan. Ay dito gihapon nila Ito ha. namin nagpoy sa aper. Tinda, wala magkwan. Naninda sa sila pero wala magkuan. Mura
kay kaluoy ang baby oy. Kain ng tubig doy. Sige na kanda lang ako. Sige lang bi kaon lang balag ubo basta lami. Ikaw kain ng tubig. Lain ba ito ya papa? Luoy man. Kang may kay papa lain, kang kwan pa din lain. Kang may mura doktor, ang papa kang may. Kang Napamikon guys so kamuti. Mahurot gahapon. Kami ra ba ni kay tamis. Kapapisaging oh. Kuan naman ko agi, man ko nangausap na. Nangausap ginoon dagan na kabalay. Ubsan ka kuno. Pero ako pa dato. Ha? Alam mo ko sa iya kuan ba? Nga na day magpakuan ti. Nga na day og magpa kusa pansan taon na pakapsan. Oh, ubsan. Timplahan na nimo siya. Mana mo na ni. Mo na nantod na nga mo. Mo gawa siya mantika. Ano na? Ah, anak na. Oh, di na siya sabuan kay. Ingon man sina di na pa na siya. Timplahan rag asin og kanang kuan. Dili patis timpla kay kuan man magkuha. Unsa ra man? Asin, Asin ra. asin bitsin limon. Bahos. Nantod na mo kuan na si Ja. Oh, mo kuan na siya mantika na siya. Mantika na. Anak dia idal. Idal dito Kaya naputapan kay saging, dagang gipakpakan. katong at pang lagi ang Diyan ba nagi mo na nang gamitin ma? Oh, ako yung gamiton ako. Lagi mo ang daan. tayo na yung Kuan na lang sunugo na lang ni Dong. Labay ng timong daan. Unsa? Lami mo nagdani nga na. Usa lang te, usa lang. Ano sa mo? Dako ay hasol-hasulan ko nanin ko daw butag lisensya oh. Di na ko nagpita ka gani kay sa may inani kay nana ko mga